Naibin ato pero ba? Naisaging ni Kitty na pre. Asa pre? Aron makabalos ta. Kawato na to niyo. Ano mangawat pre? Basta makabalos na ta. Wow na to. Nabay siya saging pre. Kanao. Mailang. Nabay pre. Asa dia pre? Ilan ang balay da. Sige. Suman. Mata sundan kau. Hadok matala pre. Kasi masakpan ta pre ba? Masaktan ka itap. Why lain na to. Ningita tag idea kita yung ngita idea. Tuod pre oh. Naatuod pre. Basta kita pre. Guguwang na pre. Ako lami kita ginog tambi sa ginog na kay buwang kayo. Tara. Pre, kuyo nila ang balay daw. Grabe tao. Ayo. Witaw pre. Witaw. Gira. Tama pre. Naiputol na sundang diri pre. Pre. Maglisod na ni pre. Kat ko pre. Oh no. Look out ba ya pre haki bisa masaktan ta pre ba? Look out niya. Pre. Bisa pa ni pre. Jadi surat pre. Medyo kay klaro ba? Nagisundang unya. Ngano mukat kat na. Wa ginagamitay mong kuan ba? Kartiyo. Ano sundang mo? Ana ora no. Ya tarawang ang bungaw. Perting do ulara. Tilanin mo. Oh, tamang bungaw. Mga kampo tagan ikatkaton bagini mo. Kampo na ana mo. Murag na tao jud ba? Pre, salo na ko pre. Sala pre. Pre. Ay sa ba ito timog Ki! Pre! Hoy! Kamu jadi pengawat akong saging ba? Patay, pre! Bitaw, pre! Kay! Bitaw, pre! Takpan ta, pre! Wala. Kite! Wala may nangawat, kite! Sakpan. Di lang mo singkating kay. Wala dos mo bidri mga saman mi. Wala ba may nangawat, kite? Nanguha raman mi, kite! Kamu di tigpangwasong saging ha? Kite! Tagaan na mo, kite! Pero wala may nangawat, kite, ha? Nanguha raman, kite! Walay daga-dagan ha? Sakpan na mo! Dili pa mi mudagan ting. Kite! Imo mo dagan, kite! Oh, imo na nating. Magbakta sa mi, kite! Imo na nating. Imala, kite! Isasipi! Tara pre.